karon sa Hagna kay para mag-celebrate sa anniversary. This will be the second anniversary of Hagna Ministry. Yay! So nami dire family. Nato sa Misabuoy kay kuan sa namo si Mama o si Adi. Si Mama ang magluto para sa anniversary. See you guys. So dami sa balay no kaya mo gisundo si Mama o si Adi. Dara sila. Dara akong papa. Guwapo kaayo. Di maklaro. Lala. Si Mia Moore. Mia Moore. Mia Moore. Si Mama Moore o si Mia Moore. Then, nagawa na mo ani mo dito na misahag na. Hindi ka tungkol ng driver. Aking mata namula. So kabantay mo akong mata sa isa pikas kay dako ang isa gamay-gamay. Unya namuha pag yun. Kaya akong gilogod kay katol gabi eh. Video ni oy. Damo ta bisag na. Nakapalin oy. Ay. Yehey, nahagda na me. Pag-abot din sa Hagna, then akong itanaw kung unsa ang ilang gibuhat ani sa sulod. So everyone was so busy, nag-prepare. Ang uban nagibugha, ang uban nagluto, ang uban nag-set up sa music. So tanan gid tinabangay para sa preparation, sana all silang duha. And then ani nga time is nagluto na si Mama, nagigahay na siya pang distribute sa mga angay buhaton. Nag-prepare pud mi ani di ay ani time nag-prepare mi para sa panihapon. So muna nakita nyo no, nag-prepare ko sa buhan, maghaling ni Padong kay magluto kami. Ang among sudan di anong tayo is buso o pinirito nga isda, lami kayo. So kani siya nga time is hoy bisanto na ni siya. So walay uso po asa na mo anong tayo manok mo nang daghan kayo nagpagkaon dahil napita. So si Mama di ang atong cook for today and ay mga ning tabang usab para madali ipapaspas ang pagluto. So, nagama, naglaing ang buhan dito sa pikas. So, nakita ninyo na sa pikas at sa mak. Nailain nga, sugangan dira kay Bihap. So, kasagaran sa Bernard Santo, I mean, mga Semana Santa, sa mga tao, bisigid nag-prepare o binignit. Magpuasag yun doon, di magkaon sila o kanang karne. Ang ilang kanon is mga gulay na masiurog, isda ko, alam ko masayo. So, sa mga dire is, wala din may nagpuasa, no? Sa kita niyo nga. Ginaandang nga pagkaon kay lagi anniversary man sa Hagna na kuan siya na matiming siya nga kuan o gitiming gyud namo nga Bernard Santo o Semana Santa ka para available ang tanan then walay trabaho para maka-attend ko ang karaghanan. So mao na naglabangan ang tanan pag-prepare sa sabon sa sudan. So dasan kayo limon sito no dasan po kayong gusto na pa yung mga luya unsa ka na diha, mahala ba kayong mga lamas ron. And this time, nakita niyo si Cheche, nagdala siya kanang, unsay tawagan na oy kanang megaphone. Sorry, panawag na niya mga tao, dumog na gid, basta kaon na gid, busy na gid na kayo. No, pinadaghan ng tao, mura ka pista. So, muna, lami kayo, musudan na na. Mao na nga, ang mga tao na, mura na nag-iilog sila sa pagkaon. No, namusog din yan tayo ma. Oo, punta na din, daghan kayong tao. And this time, nag-start na ang prayer meeting, corporate prayer meeting sa mga kaisuunan, nag-worship sa Ginoo tayo na. Then, namin tayo is mag-testimony. So, muna siya sa Timorsi, isa sa mga kaisuunan dira sa Hagna, nag-testify siya sa kamaayo sa Ginoo.
So mao ni siya ang second day na mo diri sa Hagna. So nagpadayon gyapon no, continue gyapon sa pag-prepare og mga panakot ng hiwa sa mga lutuunon para isagol sa sudaan kay morning man mag-start ang anniversary alas 9. So mo nang nagkamulo na sa buntag pa lang sayo para prepare sa pamahaw, prepare sa pagkaon para sa anniversary. So ang uban ang aliko na nang patayma kay pa isa ra mo si Argod ani sa Hagna. Isa pa sa pagkakaroon mao na nga ipasayo na magligo ang uban para dili na magiilog sa CR. And this is it. Happy anniversary, Hagna Ministry. So, this time, gising ng tanan pangaon, lami kayo mapagkaon, ang daghan kayo ang sobra. So, ani nga time, wala sa minanguli. Dapat nanguli na may pagkahapon. But, nag-extend mag another day para lang mahurot ang mga pagkaon. Kadaghan pa mga bilin. And more na tanan ang naitabo sa among celebration sa Hagna anniversary. Thank you for watching this video and I hope you are blessed and you enjoy. Thank you and see you on our next video. Bye-bye!